Hando sira sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe and Papa Litoy. Sorry kay taas-taas ni. I'm your avid listener and just want you to know na malingaw kayo ko sa inyong programa. Makawa sa problema, Papa Joe. Medyo confused lang ko sa ako ang feelings towards my boyfriend for 7 years now, Papa Joe. When the time that I said yes na magkakami na was dili gyud ko kaingon nga in love jud ko niya. 7 years passed by, I can say na na-develop ang akong feelings niya. He's loyal, loving, caring, kind-hearted, generous, understanding, and patient seaman. Oga uban pa gyud nga mga good qualities. Naniya, butang yun siya na type sa lalaki, Papa Joe. For 7 years pud, he respects my decision nga dili muhimo anang mga buhatunon sa minyo. Willing daw siya nga maghuwat nako, Papa Joe. And now, sige na siya panghagad ug kasal nako. Sorry to say but wala pa jud nako nakita nga siya pagyud, Papa Joe. Makaingon ba ko baka nga dili ko tinud-anay niya? Sakit man pud i-let go na ko siya, Papa Joe. Attached na pud kayo ko niya. Thank you so much for your thoughts, Papa Joe, and please don't mention my name. What a sad story. And just imagine, kaning 7 years na sila pero di pa gyud siya sure sa iyang feelings. And then di pa gyud siya ka-let go. Kay na-attach na siya. Day, love life is not like a magic, mungod nga mura ba og what you see on the big screen ba nga mao sa na ma-apply nimo sa imong kuan, no? Sa imong kaugalingon. Also remember nga ato na ginagisulti gani nga di jud ka makita og perfect love, and in fact mabitaw na gitawag nag opposite attracts. Kung ako nimo, kumingon ka nga, di confused pag yun ka. 7 years na mo. I rather suggest nga, you should let go of him. Okay? Maybe it will hurt him so much, but it would make him happier in the future. Rather than staying with you now, and then there's no guarantee or sureness nga magkakamugid forever. Kay what if maabot ang time mo kalit nag-decide nga you're not ready yun. Dili gid siya ang imong gipangita because do not you kay ideal guy. So that's the key there, no? You are still longing for your ideal guy. That's why walay spark nga nitabo kayo nimo aning imong seaman nimo. Because you have an ideal guy nga wa niya. Yes, all the good adjectives nga pwede mo mahatag niya na niya, no, generous, understanding nga na. Pero wa man nimo gi-acknowledge na nimo in a sense nga gi-acknowledge lang nimo pero wa gina nimo gingon nga imo gyud nga gi-appreciate, gi-acknowledge lang. So it would be unfair man sa iyahang side nga i-prolong pa niya ang iyahang gugma diha nimo and then wala kay kasiguraduan. So kung naminaw mga karon, mingon ka nga attach, you know, you have to erase that nga word nga attach kay maabot niya ang panahon nga magkinaon sa mahug nga kanay mo giingon nga attach, ikaw ang mabati kabaw ka nga no. Abi na lang ni take advantage ka sa sitwasyon. Ngayon mo lang siya girelasyon tungod kay seaman siya. Na siya future nga ikahatag nimo nga na yung mo kay feelings niya ngano na attach man ka niya, di ba? Kuha kay pagbati niya dili jud kami imagine na 7 years na mo and then nanghagad siya minyo nimo niya wa magamingon nga mahadlok ka nga maminyo ang imuha mo gud diri gud nga dili ningon ka nga wa gyud pag gyud nimo nakita niya nga siya gyud. So meaning to say you are still
hoping, banking for somebody nga maabot nimo nga mao ni akong ideal man. Di mo ko na nga na. Kita tanan namin kita mga ideals, yun no. Maski magani sa... Maski butang pa ba dyan? Oo, sa itsura sa katao nga gusto na itong maparis. Kinsa masagod di ginahan good, di ba? Correct. Naamang yun na. Pero if it's given to you na already, you have to accept it, appreciate it, nga mauna gud ni siya bagay. You know, sometimes ba, we have to look at our face sa amin ba, we have to introspect also ourselves. Whether sa ato ang pagka-choosy, do we really mura ba o kanang may nga taong doon na ba tayo right nga mamili pag yun ka ng tanaw na itong nga na masin mo yun nagihatag mo kay bagay-bagay yun na ni mo di ba? Isod magkanas tanan nga na kay grabe niya kay kagkabilib sa imong kagalingon nga mga kaplag pagkagingan ni mo sa kunya kisgot diri no tanan ra man gud ni gibutang diri kay puros na man gud mga loyal labi kay ko na ni kon yung height ani 5'1" timbang ani kay 105 ang tora nang ginabay dayo or kuan ra gyud siya tall dark and never mind or kung dili physically basin nangita siya og somebody nga uyab nga kanang naagid diya pero may nga mo take care niya nga na para ma-develop og samot pero 7 years my goodness imposible ka 7 years nga dito sa barko so mo na siya hunahuna aday lagi tanaw sa nato itong kagalingan pero ganina papalitoy ganina kita ko batignaw oy hindi ka rin pa ba Joe? Gisukmag na ko eh. Gisukmag mi mo noon? Oo. Kanya? Buwak sa amin. So ato pa, ikaw dito yung nakita ninyo. Okay, na may line di papalitoy. Sa text line, doon natin ipabadyo. Okay, problema sa text mga kabarangay. Sa usa ka problema. Karelates Georgians Bangyo naraba siya sa dagat ron. Ano yun, barko. Pamadyaw papalitoy mayong unto hapon inyong duha. Magpahandos birakuan nga ko problema. Nako yuyab, mag 1 year na mi, then lampod nako siya. Pero about sex, Papa Joe, dili man ko satisfy o mitry ko og laing girl, Papa Joe. Then, sa amo ang blah blah blah, super jud kaayo ko kasatisfy jud. Mao karon Papa Joe nga galibog ko kung asa ani nila nga padayunon. Palihog tambagi ko Papa Joe salamat si Mr. X Denny. Grabe kala nga butanga Papa Joe. Yang ipangita. Oo, Mr. X pariyar gyapon mo itong problema to kaganina. Oo, susama ra gyud mo og dating ato. Ingana. So ikaw na try lang nimo og na meet gyud nimo ang makatagbaw nimo. Kani siyang bayahan na diri sad. Wa pa gyud niya makita ang makatagbaw niya. Nga marabag makaingon nga makontented siya ba nga na. Now, arita si mga problema dong. Sige. Unsa may mong ipangita sa imong kinabuhi karon sa imong edad nga na mga kuan ra gyud pang lawas nung kalipay ra gyud. Always remember nga not all the time nga imuha na siyang pilion karon tungod kay natagbaw ka sa iyahang performance o the next year after o the next years pa after ana same bagyapon ang performance ana naiuban na mo bahar oo napoy usay pa Bojo nga mo upgrade pa oo ingana na siya mura ba nagsakyanan ba di ba naiuban mga sakyanan nga grabe kay kakusog nudagan basta bago pa motor ingana sakyanan 4 wheels pero mabot ang pila ka tuig mubahar doon na sa mga sakyanan sad nga maski nagkadaan, nagkadugay,
nindot na noon ng performance. May mga ingana. Okay? So mo na yung unaon mo sa imong kaugalingon usahay. Kung kanibang imuhang uyab nga wa makatagbaw nimo sa lawas ng kalipay, pero wa man kakabaw na in the long run mura na siya bino. Bino? Oo. Magkatanlas, magkadugay. Yan. So, kung kanarang imong gipangitay nga na, dili uyab ang imong gipangita na. Inihita ka ng partner sa ingana nga kalipay. So, kung kana man gani, nalipay ka na, more na imong goal nimo karon di anak ka diha. Okay, laruin lang itong buwag itong imong babae dito. Kaluoy sad no, praktisanan ra. Ito na yung giapas pa ba dyan? Paita sa dinganan no. Yeah. Next time gani mo, jog mo babae gani, butangin daan lang mo ka ng waiver. Kung sa may purpose ato pa ba dyan? Waiver papirmahin nga if ever gani di ko masatisfied, quits na ta, pirmado na ninyo. Sus kaluoy ana. Uy, tapos mabuhayan ano. Ay nako. Pero doon na si vice versa ana ha. Dili sa kay sa lalaki lang nasa iban sa babae sa. Siyempre. Again and again, to conclude, ang inyong gipangita kung ingana man gani, di gyud na siya gugma. Okay, so wag yung mo mahigugma. You just want to explore. And again, let me remind you, nga sa inyong pagbuhat ingana, kung doon na simyat again, doon na sa laing problema mo abot. Ana. Mo nang uban nga daghang kay mga babae nga mga pinaangkan. Kaya ang mga lalaki wa agi sure kay ang ilara gusto makatilaw ra gyud. No, ato na lang klarohon no. Oh. Kaya para usod gyud sa alimpatakan ning ubang mga kigsuna. Di lang kay sa mga lalaki hapit pa sa mga babae ay mo sugot dayon. Alam ko di ko masugot pa ba dyan? Ayun din ang sugot dayon eh. Musugot ron na taon-taon. Ay mo sugot. Di ba? Yan. Gusto ka na ay mo sugot dayon kay mo. Panili-dili sa ko niya totoo. Okay na. Ay mo sugot para di mo alkansi ana kay sa tinudanay lang kung nga nga sistema, kung ang lalaki way konsensya, way mawa sa lalaki yun. Oo. Buto na naan pa ba dyan? Yes, oo. Kung way konsensya lalaki, bala ka diya. Wa si paki kung nasi anak ko sa. Luya sa. Nangyari gyud kalipay mingon niya kung matiguang niya mamatay magabaan pa ba dyo. Nay nga na. Bitaw. Nay mga lalaki nga na. Importante nga malipay ko, maka-experience ko kalipay. Maura magyapon. Magtinarong patay, magbinuang patay. May pagbinuang. So, walay konsensya. Di ba? So, mo na nga, kamo ni mga babae, ay mapatakal lang sa dog ka ng hatag sa inyong kaugalingon. Para lang i-prove ninyo nga love ninyo kung sa kalalaki. Kaya kamo man dyan di tamingon mga alkansi, no? Pero doon na mo kamo'y magsagubang. Kana na lang. Oo, sagubang, kabawang ano. Hindi mo tinudon sa lalaki. Di kamo'y magpadako sa mga bata. Maapil pa yung ginikanan. Siyempre. Kung di nyo mapadako ang mga bata, kamo pa may mong responsable nga nung naingana ang inyong anak na bati ang future. Ingana. Maglisod pa yung mong pangita og lain na sad nga kanang lalaki nga mudawat ninyo. Kaya ng ubang di mga lalaki, reject naman na. Sa kanan, nga nga utok. Lagi mga lalaki nga na. So, kamo di ang mga babae, kapila ta, balik-balik. Kapila na, 14 years na ang talk to papa, pero ang magpadadrig problema, maorag yapon ang pattern. Huwag ikaw saban ng pattern. Sagaran pattern nga, mingon mga lalaki na sa dunta ba, mingon nga, Papa Joe, tabagi ko, humana ko nahatag ko pagkalalaki, gibiyaan. Huwag yung laki mo reklamo yung anak pa ba Joe? Mostly babae. Mingon Pascal Dalanon, mingon pa nga para sa lahat ko. Yung anak ining lagi, mingon mga para sa'yo. Okay, sige mga kabarangay. We'll be right back right after a short while. Handosfera sa usa ka problema.
hapon, Papa Joe. Papalitoy na ako'y problem about sa nangawat sa amua. Duha na kay gayon, ako siyang giingnan nga ayaw na utruha. Nasuko maninuon siya o giingnan maninuon ko niya nga iya kong ilabay sa sapa. Kay bayran ra kuno niya kung unsay nahitabo. Laki ni Papa Joe, 55 ang edad. Si Marie Daini nga taga Danao. Ikaw sa ni mo ng 55 anyos, delikado yan na. Japon nga na, no? Okay? Ay, usog pa na Papa Joe ilaraw. Yan. Leda mo papal. Mapaal? Bata pa na Papa Joe. Himsog pa na si Quintay. Si City? Mo ba? Apil na lang. Apil, doon na nakatayo Aksik Papa pabligi Joe. ka kalagi. May kung kinamugray na yung lawas. May bawal gani. Oo. So, nga na, delikado yun na yung blatter na day or sumbong na. Kung saan sige kawat, o amasuko kay gingon nga, kung sige kawat. Mao no. Kung gingon sa sanani mo, nga makasuod man sa balay, unya nga nung kalmar mas kaya mo sultihan nga, utruhon pag ginaan mo, am kawingon nga, utruhon pag ginaan mo, usama ni papriso ni mo. So, iklaro. So ipa-blatter niya daan. Blatter, uy, kuyo na yung nga na, babae biya na siya. Kasi ilabay ka sa pa. Oo. Kan ako naaslay sa Papa Joe. Dito ka sa pa. Mo ba? Dito ka sa pa sa Danao, tanawa niya. Kung dito ilabay, dito. Ay, mag-birthday kayo kung pailabay. Pag-ilalis sa pa. Laro niya sa bahay. Okay. Pailay na ba ulit ay? Sige, napailain Papa Joe. Para sa pa. Okay, sige, papalit ay. Handos pira sa usa ka problema. Hi, Daddy Erwin, ano to? Jacob, yan. Okay. Ingat siya, ganina ra ko drink type, wadyo ko niyo ma-shout out. Purti naghanaw, sige reklamo din. Ayan, Yan. kalma lang. Kalma lang. Oo. Kuyog yung ulit eh. Kaon na celebrate. Kaon Okay, yan. sige. Ato na masama ulit tayo, okay. Papa Joe, Papa Joe, please tambagi ko na ako'y uyab na minyo for 2 years na mi. Karon 2 months pregnant ko, Papa Joe. Plan ko nga motel sa kong mama pero maglisod ko. Kung saan ako pagsugod. Papa Joe, mo support man ang akong uyab nag-down payment sa kuang prenatal. Saom din ako, Papa Joe, nga ako lang ni i-keep secret nga siya amahan kay kuyawan ko. Thanks, Papa Joe. Ayaw lang i-tell akong identity. Yeah, I don't know you. Grabe na ngayon pagtanaw sa mga papalitin. Hindi mo cellphone, mamasakpa na na. Mura tag-agent ani Papa Joe. Yan. Well, sultihan ko ni may mo ginikanan na naday nga mabdus ka, no? Pero kanang I don't know kung unsaon ni mo nga di ka makatugan kung kisay amahan anang imuhang gisabak. Mao gyud. Kay mao lagi nagingon naging why aso nga makumkum. Yan. Ya kanang mingon ka nga gidaw na ng prenatal. Syempre na kisa mga naglista ato di nga sa imuhang ba kanang amahan na imong anak. Dako jud tanang iskandalo nga anak kay nganong imong nang gisudlan. So kana kay imong nagsudlan, you are ready to face it. So tungod sa imong gitawag nga gugma, imo ginangatubangon. Kaya mo magsudlan, kapila naguntag sige tambag ninyo ana nga ayaw lagi sa ingana or klaruhan na ninyo pero kabaw na gumaminyo daan. Sabit kayo ang sitwasyon pero inyo japong gipadayunan. So meaning to say, nagyo mo'y kaisog nga nagbuhat mo ato. Pagduog pa lang din yung daan na ito, nakaingon nagyog ka nga, kung mamabdos ni, daw ato ni nga, hindi man yung labti ka. Kanya karon mo aksyon na magtalaw, naglibog na mo kung saan nyo pagsultiin yung mama. Sultihan niyo sa tinuod. Di ba? O, prangkahan ninyo nga, maon eh. Inga na. Pero mo lang yun na, di naman naman kayo nagkasaba na.
kanak kagahat. So, napilay na pa ba dito eh? Sa text line, upay nabot rin pa ba, Joe? Ano ba tayo nga na sitwasyon mo na usan na sa mga na biktimas bulatics laki ba? Minyo good na di patol Japon ka. Yamin ko nga love ka niya as side dish kay kung lapag ka niya gibuwag kanto niya iyang asawa nakiganol ba ron siya sa iyang asawa nga na. Pero kung kuan lang ka kanang mura Papalipas oras kung baga pa ba, Joe? di sa ka nang may papalipas kanang sideline lang ka Sideline? o on call. Pait. Mura mag-taxi. Mo good. Waiting. Ayan. Okay. Papa Joe, ikaw to ganiya niagi sa Hernan Cortez Mandawi. Winky Vega Jr. Unsa may yung sakyan? Lahi mo. Niyan ko naging ka pa, Joe, ha? Dili. Ano mo man? O, baka mo man. Lahi na ba ang helmet gamito? So, matag color sa iyong sakyanan. Dili. Lahi ang helmet. Kaya na. Kaya mas dito ako kay uwan, lahi gina ang helmet gamiton nga mo. Manimahok mago ng kuhan. Okay, lusot yan. Oo. Pagkatod ka. Hello day ni Uncle Ted Harkins from USA and Ali and Leslie from Dubai Gao. Ayan, gikan na siya niya Agaw SP100 siya Bali. Ayan. Alright, hello. Thank you so much for listening. Mr. Ted Harkins. How you doing now there? Welcome back here in Cebu. It's a nice voice. Okay. Ato ningin ni Andre. Papa Joe ay aso nga makumkum pero nay aso nga mahigop day. Maglahi ka na aso yan pasabot na ba, Joe, ha? Ang munong ni tawanan ni. Hindi na siya matukang, hindi na siya slasya. Hi, Nichel Gutowski. Yan, watching from Germany. Way from Germany. Oh, yan, Kimatswagen. Convincing. German to. German na siya pa ba, Joe? Oh. Convincing. Yan. Saan ba rin? Guten Tag ba rin? Yan. So, meaning na pa ba, Joe? Guten Tag. Kuhaan. May gutong. Ako saan kuhaan nun? Oh, sige. Ako saan tanaw sa translator dari. Good afternoon. Oh, may naklaro pa pa, Joe. Oh, yan. Ayan. And ano sa mga German. Okay. Pero makaton sa German nga may. Ayan. Yan. In Germany. Yan. O de. Nachmittag. Oh, yan. Guten Nachmittag. I don't know how do you pronounce it. Sige. Okay. Say it. Can you say it? Say it. Say it now. Don't say it yet. Commercial pa. Kabayataan na pa ba, Joe? Guten Morgen. Morning Guten man. Morgen? Good morning sila ha. Pero afternoon naman diri sa kuan. Sa ato apa ba, Joe? Oo. Philippines? Yan. So how you say it? How to say good afternoon. Yan. Guten Tag. Guten Tag lagi sa Guten Tag. Guten Tag. Now you try. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Oh, na pa ba, Joe? Good afternoon. Yan. So Montag. Guten Morgen. Okay, dahil na problema na pabalito ay. Text line, upay nabot rin pa ba, Joe? Uy, belated happy birthday di ay ni may unika iha nga si Mamerto Durano. Unika iha ni Mamerto Durano nga si Nina Lee Durano. Yan. Okay, napadya. Wala pa rin pa ba, Joe? Wala pa. Text line.
Okay, sige mga kabarangay, sa ningin na yun. For sale pa may nada rin. For sale, Paris na ako sa Tok Tok. Okay, sige mga kabarangay. Alright. Laking problema papalitoy. Last one. Handosfera sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe and Papa Litoy. Don't mention lang ako name. Magpatambag lang ako sa akong problema. 10 years na mi nga wa magtagad sa kumaguwang lalaki until now tungod sa sige niyang pangigi sa buhi pa nga akong papa. 40 plus na siya, Papa Joe, niya ako 30. Idaran namin duha o niya kung sumayangay akong buhaton, Papa Joe, para magmaayo ang amo ang buot. Nga gikapoy naman ko og kinto sa iyang batasan. Kada adto na ko sa amo kay niipon man siya sa akong mama niya, ako kay naglain man. Iya man inon kung ingnon nga ayaw sud diri kay patyon yung tikag musud ka diri. Minyo na ni parihami og nanay mga anak og tiguang na among inahan. So may ngayon akong buhaton, Papa Joe, palihog tambagi ko og papalitoy. Well, kanang ingana, no? Di pa man natin mga tiguang na ingana nyo, 40 niya, ikaw 30. Mga tiguang yung edad, pero wala pa mo yung mga buot. Maugi mo. Pila na, pagsulti mo na, inikso mo niya, ingnon ka nga, di na yung ano yung, kanang, pwede, di na nato ni, ingan ni ba kung, unsa man ganito yung mga nangagi na to, i-patch up na to, kaya man nagsuon, manggunta kita raman duha na habilin diri. Ana, pero kung hanagan niya og patay, kana marag iyar na storya nga na wa man sa kabaw gid ko sa kalaw mga inyong panagbingkil. Yan. Pero kung do na gid siya murag tan-aw nimo nga mo attack gyud amo na imo nang ikuan. Masig pride ra po na nila, Papa Joe, no? Imo sa nang ipablatter na nimo, ipabarangay niyo para mahusay na ninyo. Mas maayo. Okay, we'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Papa Joe, Papa Litoy nga mag-birthday tomorrow. Aba? Second time ni nina ko nga magpahandos ninyo. About sa kong uyab, Papa Joe. 3 years na mi nga LDR. Kami ran duha nakabalo sa among relasyon kay taken man siya. Pero nakita nako niya, Papa Joe, nga supportive siya diri nako. Gusto na tan nako nga mo-give up, Papa Joe niya. Di man po siya gusto na magkabuwag mi kay kuno love daw ko niya. Kadaghan ako nakasakop sa mga text niya, Papa Joe, nga naasad siya lain nga gikabuangan. Diha, mao nga ako siyang giprangkahan nga magkabuwag na lang mi kay kalipay ra nako kung usa o unsa ang iyang kalipay. Diha nagyud siya musugot, Papa Joe. Daghan na kayo ming mga trails na gian, di gyud siya musugot nga magkabuwag mi. Need ko sa mo ang advice, Papa Joe, and God bless. Please ayaw lang i-mention ang ako ang name kay naminaw siya karon sa imong programa. Maayo kung naminaw siya karon sa itong programa. Oo, Papa Joe, at least ma-realize niya, Papa Joe. Oo. Kung naminaw man ganyan na siya ng programa, hindi man ka mo sugot nga makigbuwag na taken naman kanya. O sa paday, kung lang pa kaniya, di ikaw ra gyud unta. Di ba? Correct. Yan. Hi, Ma'am Nusminda rin nagtanaw na to karon. Huwag ni Kuya Spanish. Again, Day, kung lang pa kaso sa kalalaki, dili ta ka niya doble-doblehon. Maybe, love ka niya, tungod ka na siguro sige after nimo nga di siya ginahan mo biya nimo, maybe lang na kay mga pagpagpas. Let me check your profile. Yung stock tagkadiyot, Papa Joe. Siya ay thanks na Cindy ay thanks Papa Joe. Naminaw ko sa mong live here, na siya sa Riyadh. Nasa Riyadh eh. So long distance sila karon, Papa Joe. Oo, bantog ng LDR nasa sa Riyadh. Yan, mao siguro nga dili siya kakuan nimo, biya nimo, maybe nga Nay datong. ako gisulti. Ako gisulti pero dunay photo sa dito yato.
basin to na punto si Litoy ato mo na nga sakto tong gingon ni Kuan ni Litoy basin og na siya benepisyo nga nadawat nimo. Di ba? Asin. Oo. So may dagway ni lakiha day kay lami ani. Unya usa pa day dili ka nimo nga to ang mutual friend. Mao ba? Kinsa man na Papa Joe ba? Mutual Ay, friend. ay, ay. Oo. Okay, no comment. And tanaw na ko nimo day nakada sa Dubai para sa imuhang anak. Ano siya mga bata, mga anak. Now, make sure lang day saan siya? Wala gisulti wabta ko musulti kasi nga nimo okay ra na. Di na mao papadyoy kay Atik ako no, sabi na. atik ra na. Kasi may atik ani day. Di mao lagi kay naka sa diya sa abroad niya basin og ganang mao lagi na atong sulti ni Litoy basin og tungod sa datong maparaygan lang ka makapadakan niya. Nga na mo di siya mabuwag nimo niya tika-tika lang kag parayg-parayg diya sa kuan niya LDR biya mo. Oh, di ba? Chat-chat lang mo diya wala na. May ngonan nga dad iko konsabi ka nang tabangi sa kudri bigay. Nagalisod kudri niya. Wasad ka ba mo dugo ka. Nga na mo na nga makaingon ka nga di siya musugot mo biya niya ikaw sad uno na lagi. Uno na bago yung lalaki di nga ka-taken meaning to say minyo ni laki ha. Ginahan ba ka nga may mong instrumento nga makaguba kag pamilya tungod nimo. Pado na lubat pa palito i-finish na lang na papalito Oh, i-finish na lang na to ang video niya start na kuan. Okay, murag padong na lubat. Niya share kay patay mapaw na sa tumugtang. Niya start a new boy. No, wala lagi siya ma-charge na papalito no. O matarong. Yan. Okay, yan ingon siya diri bali siya. Para maglagot siya nako papadyo kanang imported ha? Wa ko niya naghatag papadyo. Hala, wa na lagi ang live, naputol ang live day. Parang gibalik Papa Joe. Kasi para maglagot siya nako papadyo kanang imported ha. Kasi sabot nimo. Gusto sa bot sa imported no? Kasi sapatos. So live ta balik sa Barangay RT Cebu ha. So moro na siya kasulti ni mo day. Uno na lang. Ay na lang sa hatag-hatagon sa inyong mga business niyo diya. Uno na lang na kay mga anak. Nag-work ka para sa mong anak. Uno na nga doon na sa toy anak ang iyahang pamilya sa siguro. Nga kay ingon maka-taken. Muna. So sagdain na to. Okay, ato nanginan na So bali nakuha po din niya Papa Joe. anyways, Sige. highways Tagunol. Napailay pa pala tayo. Dari Nice Papa short. Joe, short problem. Magdalo tag line charger ito rin. Lagi gubaon pag charger na to. Ang So, Kinala mo kinala isulti. Kinala handle it with para care. matag Papa Joe. Hi, Ma'am Joe. Papalitoy nga mag-birthday boy tomorrow. Aba, kuya. Ano naaman na ba? Oo. Si Gretchen din ni... Saan lang Gretchen? Gretchen ni. Gretchen. From Javier. Asa mga Javier? Umbot lang. Magpatambag ko ako nga nung wa naman ko'y hilig sa usa ka butang. O ano, napawag yung live papalitoy. Tara. Wagin na ma-charge good. So sa kabutang, doon nakabuok ang akong anak. Ingon lagi sa kumbana nga di daw ko magmahay kung makakita siya glain kay di man daw ko ato. Okay.
butas at pagkakuha na ng inyong mga kuha. Different language mo ng ilang styles pagsuwat. So, ang nitabo, ingani ni siya, nawadaan ako siya gana ng butanga. So, ang iyang bana, giingnan siya nga, do ka mo kailang anak ha? Duha pa ba, Joe? Giingnan siya nga di magmahay. Well, di gyud ka maahay sa simuhang Bana? bana ko ingana ka mabaw yung pangunahuna kung kanar sa diyan panlantaw nimo. Yan. But there's always a solution. Duda ko, basta nagbago lang ka ng anak niya, doon mo epekto yung anak. Good. Doon ay somehow psychological effect ba? Doon ay fear. Labi na doon ay mong anak, yan magtanaw ka nga, sus managhanan ni, sus way control. Oo niya, kung managhan ni, mag-unsa na lang. So muna nga, inigtapat sa mga ba na, wadyo kay gusto. Murabag na phobia ka ba? Or na trauma sa pagpanganak ng anak. But along the way, mabalik naman sa noon ng anak noon. Pero depende yun na mo kung kana magong butanga magod. May nga nang uban nga, kung love ni mo yung mga asawa, di mo kasabot niya. Lahi naman na imo ha, kaya ningon magkangawa na kay gusto ng butanga, wala kay gana. Unya, part man na siya sa kaminyuon. Oo, reward system man na sa inyong kaminyuon is husband and wife. Nga, ma-enjoy ninyo, ma-explore ninyo. Hinga na, gawas kung doon na dyan mga factors nga murabag dili nga makasabot ang usa ka tawo nga di gyud pwede. Hinga na. Happy birthday ko na papalitoy gikan ni Roy Inot Alibio. Yan. Ugma man bro, ugma. Magbasket og Roy. Okay, sige mga kabarangay, ato ning hinaynayan. Pizza 11 na mga kabarangay, hapit na pizza 15, inyong mga bayro nun. Oo, inyong mga due date. Yan, hinaynayan na ninyo. Okay. Napailayan pa palitoy? Text line, o pinabot rin pa ba, Joe? Pangutaan na pa man eh. Advance happy birthday papalitoy kay ni Dalaranong Carl. Yan. Papa Joe, need ko og advice. Mao ni kong problem. Aba? Sige. February 8. Uy. Napay ko ano? Oo, pizza. Oo, chronological siguro na yung datingan eh. Sige. February 8, lak sa relo na ko guba. Dayon. Maguba nga. Sige pa ba, Joe, klarotan eh. So, gipa-repair sa flyover magikay kanang naay mang-repair diha kilid sa di na natin klaro no. Nya ang bayad kay 120 pesos mao'y presyo. Lock ang guba sa akong relo. Ilisan na og lock. Dayon ang lock gipuli lagom kaayo. Aba sinog na initan. Masa na lost pad ba, Joe? Wala ko gipadayon og nibayad ko og 50 pesos. Gipabalik na ko og uli ang gitanggal nga lock sa relo nako. Tapos pag uli niya sa relo nako dili na mao Papa Joe. Diha na ko nakabantay pag abot sa balay nga guba na ang relo da nako. 2K ang akong palit sa relo Papa Joe. Ayaw lang i-mention ang akong name para wala na mabiktima. Lisod magkistanan no di na to i-mention imong name. Di na sana ako i-mention asa gyud ang mga ngayo og relo ana kay kumingo ka don't mention ang name para di mabiktima ang uban. So kung doon na kay tindahan diya unya amo nang dauton imong tindahan diya nya mingon ko nga di lang ko magsulti kanang imong tindahan mga dunot na imong tinda diya ingon ng kato si secret. So guba na reputasyon kung kinaan jud barugan gyud na ninyo ang inyong kuan Reklamo. unya musumbong gyud mo sa sakto nga kuan balaod. Yeah. Magkana sila resibo na magkala di sumbong na nimo sa ahensya ato mo sa DTI nga na mga kuan asa pa ng mga sa negosyo nga na or i-report nimo kuan mo pulis. Mas maayo. Oo pa, Joe. Listen mo nga nga atong inon nga ay na magpalit diya kaya biktima mo ana diya niya. Di ka musulti sa imong ngan. Nya usa pa una ka nilakaw pagkuha nimo sa imong relo gitanaw ta to nimo.
kumao ba ng riluha wa sa kamsulti ugan. Kay it could be nga guba na nga paghatag nimo nya wa ka reklamo di mingon ng tagkuan sa rilo nga maayo pa man na diri nya pagkato pagdaan na sa inyo dito siguro na naguba nya mingon ka nga di uy diha nya ngano kung diri pa ni nagubadaan ngano mo nimo giuli dayon di ba papahal no. So nagana ka mga technicalities ingana. So pre bitaw na sa bangko or asa ng mga dunay cashier na gini nakabutang count your change before you leave. Dili kay mingon ka nga mo gawas na kanya muli na kasi inyo giplitihan na nimo og G's unya mubalik ka nya mingon nga miss kuwang man ni ko sa gatos ang imong gisukli. So ihapon ginaplarag Papa Joe. Yapon ka na nimo daan. Ayan. Yan. Di ba? Parang kuno ka ng maski ato ka department store mangumpra ka nga to. Kada Pancho ana sa Pancho. Panso, oo. Panso ana sa computer nga na nila sensor. Tanaw gyud na nimo gisud ba gyud na to sa plastic na sud ba wa ba mawani nga na. Kay tungod sa kadali-dali daghan ka na pwede mahabilin. Mao gyud. Di ba? Payabang item sumasagol sa uban. So, ikuha gyud na i-check gyud na ninyo una mo mobiya. Kay para na dong wa malagi nimo andar dong. Ha? Wa mo andar na ganina. Ay wa man trawa na pagod diri wa mo andar. Yun sa minimo. Di mo question ka. Ayan. Kaysa muli na kasi nyo, pagkabot yung wamandar nyo, maingon ng kung what if kung nalingkuran na nimo? Di ba? Tinod na, So again, ana lang na siya. Okay na pala hindi pa palitoy. Sa text line, napailain na rin Papa Joe. Okay, ditso na to. Okay, short. Okay, introhan. Handos bira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, magpahandos ako sa akong problema. Si SG Lavilla ni Papa Joe niya, wa naman ko musugot. Ha? Wala naman musugot ang akong girlfriend. Sa edad pa ko og 19 Papa Joe na ako'y uyab. Gusto baya makigminyo nako. Then dili pa ko kay estudyante ko. Og nalapa gyud sa Leon. Unya karon di na ako Sabi niya text. di ko na ako edad gusto na ko nga magminyo. Dako na ni Papa Joe. Dako na akong edad gusto na ko magminyo. Pero ala ko'y uyab. Karma ba ni Papa Joe? Ingana. Mo ba? Gikan ni SG Lavilla. sa Sibunga. Di sa na siya karma. Lahi mo na karma Papa Joe. Wa saan mo pagminyo ko kayo? Ya panguyab sa nga to. O saan mo pagpanguyab kung wa kay amiga. Mga amiga sa ka dito. O niya, manguyab ka. Di ba? Correct. Niya, ikaw di mo, masuot di mo di. Magminyo ka. Ang pangutana na dedong, kung may gusto ni mo, ang magminyo gyud nga minyo nga kapaspas gud magminyo kadayon. Angay na kinalan nga padagana nagpila ka tuig. Okay. Wala na igong panahon papalitoy.